Tingog sa drums kini nagpasabot nga adunay mahitabong hudyaka. Paglabay sa duha ka tuig, gisaulog na gayud sa Panglao, Bohol ang hudyaka sa Panglao Festival, ang labing karaang festival sa lalawigan nunot sa kapistahan ni Senyor San Agustin kagahapon, Agosto 28. Virtual lang ang selebrasyon sa hudyaka ni atong 2020 ug 2021 gumikan sa COVID-19 pandemic. Adunay napulo ka mga contingents gikan sa mga barangay nga misalmot. Dala ang mabulukon o garbusong mga props. Dungan ang mga nanayaw nga misadsad ug miikid-ikid sa tingog sa musika. Daghang mga residente ug turista ang nananaw sa street dancing. Kining contingent kansa ang mga babae adunay dalang tadyaw nga sudlan sa tuba ug mga lalaki nga adunay sugong alang sa pagkuha og tuba mao'y gideklarar nga kampyon. Mabulukon usab ang street dancing gumikan sa festival queens nga nagsulob og colorful costumes ug mipakita sa ilang kamaayong musayaw. Hudyaka is back. Kabalik na good after 2 years karon niya sadya kayo ang hudyaka namo karon tuigan. Nabalik na ang normal nga kasaulugan sa Panglao nga sa ilang kapistahan agi pasalamat sa ilang patron Senyor San Agustin ug nakita nako ang ilahang diversity of culture. Ipakita nila ang ilahang pagka-renyoso sa Panglawanon